Mahayag sa Tagum City Police Station nga base sa ilahang inisyal nga investigasyon, adunay kalambigitan sa illegal nga droga ang naing insidente sa pagpamusil sa Tagum City ngadtong Hunyo 16 sa gabi. Sa paghihinabi sa XFM Tagum, pinaagi sa programang Bullseye ngadto kan Tagum PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Frederick Deles gibutyag niini nga nadudahan matud pa ang biktima nga usa ka asset sa pulis. Hinungdan nga gipusil kini sa suspect human mi-score sa gidadili nga droga. Kay sa among analisar, murag nag-abot ka sa ito ingit mo kay na lugar basig mo score lagi daw tong kuan nga pero nandudahan nga asset mo to lagi pusil siya. Dugang ni Police Lieutenant Colonel Diles nga naitabo ang insidente sa ngitgit kadapit sa Proc 10, Barangay San Miguel, Tagum City. Pasado alas 7 ang takda sa gabi, di naitabo ang transaksyon nga misangpot sa krimen human nga wala magkasinabtanay. Uluwa sa kaila atong nga tawanan pero naasi kaila nakaila ato niya. So pero mo to karon lang inasumay nato gani na natay witness karon nga ginagunitan para mapaila na tong kaso katong mga naghimo aning insidente. Nakahiagom og samad pinusilan ang biktima nga giilang si alias Ryan, residente sa Purok Papaya Upper La Union, barangay Mankilam ning syudad. Kinsa kritikal ang kahimtang sulod sa ospital. Samtang nakumpiska sa otoridad gikan sa crime scene ang tulo ka basyo sa bala nga gituang gikan sa .45 nga pistola. Ngunit niini gibanduan ni Diles ang mga police patrol nga sitahon ang mga individual nga magtambay sa mga minga og ngitngit nga lugar sa dakbayan. Ako nang instruksyonan ng ato ang mga patrollers nga ang pilon yun na diha og rubing paggabi mag-blinker para deterrence nga kung makita sila nga dunay blinker nga mobile diha is di na sila mo dayon o pulo-pulo diha. Kung na may mabtan nga mag-standby, sitahon yun kay para makuhan mo nganong naman mo diha nga perti yung ngita nga lugar, no? Mao kini ay katulong insidente sa pagpamusil nga naitabo sa Tagum City nini lamang bulan sa Hunyo. Samtang gikatakda usab nga magigalayon si Police Lieutenant Colonel Diles ngadto sa LGU Tagum aron mabutangan og suga ang mga ngiob nga lugar sa syudad.